Tapulan! Kuno ka kinsa kunoy tapulan ma'am? Kanang hinugo o kanang dili magpasugo? Hinugo. Ano man yan? Kay mga masanay dili magpasugo. Mahilig ka manugo? Usahay. Tapulan ka ma'am? Di man, pugihan mako kadadlaw ko na diri. Ang manugo may tapulan. Ano man kay? Kaya nanugo siya. Ang manugo. Ano man kay? Manugo pa man sila para mabuhat. Manugo. Manugo ka sa balay? Ako lang eh. Kinsa sugoon? Pag umangkon. Mangkon. So, tapulan ka ma'am dili? Slight lang. Outside. Mamay mo sugoon. Siya ang sugo na ako. Ah, siya mo sugo. Buto man pod. Ako. So di tapulan. Dili. Ang manugo. Ano man? Kaya nanugo man siya. Huwag man niya buhat na yung obligasyon. So tapulan siya. Kinsa kunoy tapulan, ang manugo or ang di magpasugo? Murag andi magpasugo. Tapulan siya, di ba masugot? Ang manugo niya eh. Labaw pang tapulan. Ang duha, ma'am. Puro sila tapulan kay usa manugo, ang usa di man musugot. Ang manugo. Ano man? Kay tapulan siya kinanugo man. Ang di day mo sugot. Tapulan, yapon di mo sugot. Kaya o ba siya sugot, sigsugo. Come on!